Konsehal sa Barangay Tungasan, Lapu-Lapu City, gipusil patay kagabi. Politika ang usa sa mga anggulong gitutukan sa kapulisan. Aniya ang report. Nadangat pa sa Santa Rosa Community Hospital si Konsehal Jose Sadam Quiros human kini mahiagom ug upat ka samad pinusilan sa tuong bahin sa iyang dughan. Apan human sa dulan usa ka oras, nakutluan kini sa kinabuhi. Matod ni Police Senior Master Sergeant Erwin Soson, may nakaistorya pa sulod sa food park alas 8 kagabi si Konsehal Quiros dihang kalit lang miabot ang duha ka wa mailhing mga lalaki ug kalit nga namusil. Nasayran sa mga pulis nga kagahapon sa buntag may nakalalis ang 32 anyos nga konsehal nunod sa pagbutang og tent alang sa mga muabag sa mga botante pagpangita sa ilang mga clustered precinct. Kung tanaw ng mga gulo pero dili sa nato na salikway ang gulo sa politika po pero ato yung subayan ang sakto kay. Si Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Paz Radaza ug usa sa mga mayoralty candidate sa Dakbayan mikundinar sa hitabo. Mitanyag usab ang kongresista og 300,000 pesos nga reward money sa mga makahatag og kasayuran sa posibleng responsable sa krimen. Samtang si incumbent Mayor Junard Ahong Chan, kinsa subling magpapili usab sa katungdanan, sa iyang FB page, mipaabot usab og pahasubo ngadto sa nailong pamilya. Isaad usab nga mohatag og ganti sa mga makahatag og kasayuran sa responsable sa krimen. Alang sa eleksyon 2022 coverage, uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV, Balitang Bisdak.